Time para good night? Nakabantay ko na mo nga kada gabi naman lang kang magsigi og lakaw. Ay, ayaw na ba pagpataka og buka ng baba ni mo, ay? Unsa ko'y kada gabi na lang ko magsigi og lakaw? Kay tinuod man sud bitaw nay, nga kada gabi na lang sud kang wala diri sa bay. Oh, ayaw ka pala ka. Kay sugod karong gabi una, dili na ko mawapa dinhi sa bay. Ngano man ay, gikapoy na ka? Ay, oy! Nahitabo lang gyud nga natikmasan ang akong pako kagabi eh. Ay, Free drinks in the house. Ah! Kaupoy ni kinabuhiya! Nagsige na akong panlaba! Loto! Panilay ko kuman pa! May ramag doon ako sweldo! What? Naunsa ka diha? Naapay pa nay! Ngati manunan kayo! Nagsige ng cellphone! Natural ka mag-cellphone ko! Kay kapoy gikan sa trabaho! Kung gikapoy ka, pahuway god! Total, naman tayo mga anak nga muliho ka ng trabaho una! Kabaw naman sa namula ba ng atong kamugwang ang babae ba? Ulya! Ang muluto! Aw, si Junjun god! Ang ikaduha na tong anak! Ulya! Kinsa may manilig! Ay, wadi kay salik sa to kinamahurang babae! Nga kabaw naman to! Ulya! Kay tulong naman nga atong mga anak! Kinsa naman yung malihok sa ubang mga trabahon! Nga wamatay katabang! O gusto pa! Kinsa naman yung mga tibani mo! O kapuyan kong maayo! Ay, kinsa pa'y lain! Si Kumari, good! ay, Free drinks in the house. Ga, derang sukli, oh! Nganong gitagaan mo ko ni mong sukli? Nga wa man ta kahatagi kwarta. Aw, di ay no? Karang pa man di ko makahinomdom? Kang kumpare man di ituod ni? ay, Free drinks in the house.